everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hunghung ni Marua. Ayaw! Marla! Ay, master! Marla, husto na! Pagbata na! Pagbata na! Dili, niya sa lawas ni Marla nga naigos tubig. Marla! Oh, Marla! Marla! Marla, anak! Marla! Unsa na may nahita po? Nganong nahilom naman as Marla? Uy, kabasa guda na niya. Nahilom siya nga. Gibubuag tubig, manang. Unsa? Ni Maning, unsa man hitabo ni Marla? Nganong naingon man siya ini? Unsa may problema ining Marla? Ni Maning, Gabriel, mahimabagbuhan kyo. unsa man kana noy? Maayo tingali nga adto mo sa kawas magsulti maning. Ako na ang bahala ni Marla. Sunod ako sa kusina, Gabriel. Noy? Bugat kay imong problema bahin ni Marla unsa? Gabriel, makatago ka bag sikreto. O Noy, ang imong sikreto, akong sikreto. Unsa may problema ni Marla? Ni Maning? Abi na ko, di na ni mo balik niyang sakita. Ha? Unsa to? May sakit gid si Marla? Ambot kong sakit pagkaanging iulagway ng netabo niya. Pero sa bata pa siya, nag-ilan pa siya na tuog 10 anyos. Kalita siya damanon, ug samaan na. Mura siya gisunog. Unsa? Manglimbag siya sa kainit. Gipatan-aw ba ninyo siya og mananambal? Oo, aamog siya gipadoktor. Apan, negative ang tanang resulta. Himsog si Marla. Ug wa siya bisan gamay na lang nga diferensya sa lawas. Unsa? Apan, nawaro sa pamang daman na. Ug ang iyang pagka-sleepwalker. Aha. Mula ka nga natuog ka na si Marla sa bata pa siya. Pero, nawaro sa ni. Pero karon gikulbaan ko. Nga naman, Noy. Murag bibalik ang tanong nahitabo niya sa bata pa siya. Mao ba? Ug kung pangutanon ni mo, unsay nahitabo niya? Kung unsay ang ginamgo, dili siya magkahinumdum. Unsa? Mabitang mihangyo ko ni mong bantayan siya kung tuwa siya sa inyong trabahoan. Kanado kung mukalit siya katuog ug damanon. Kabala ka, Noy. Pagabantayan ko siya dito sa trabahoan. Dili mahimong doon nila ay mahibaw sa problema ni Marla, Gabriel. Makalaom ka, Noy. Bantayan ka na anak ko ka ng maong sikreto. Nga wala ang hibaw. Ug ayaw lang sulti si Marla nga nahibaw ka na sa tanan. O, Noy. Ang bugto nahibaw ni Marla nga sleepwalker siya. Pero wa siya mahibaw bahin na lang iyang daman. Ug nga musinggit siya sa kainit. Makalaom ka, Noy. Ampingan ko ang iyong sikreto. Uy, buntag naman di ay. Oh, si Manang maning nag-akbo nga natuog din sa kilid sa kong kama. Manang? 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 Uy. Manang, nag-usap ka din sa kong kwarto. Anong yaman ka na to? Mura naman akong kog nag-apong ka na ako nga mura kong masakiton, uy. Akuan. Manang ngano ka? Oh. Uy. Nga naman eh. Nag-ilis likog duster. Ay ako kang giilisan.
kay nabasa ka kagabi eh. Oh, ha? Gidaman ka na sab. Naglimbag kas kasakit. Unsa naman sa imong gidam ko? Wa man. Uwa, kiot bisag gamay. Wa man ang... Nga naman di ay. Nga na di ay. Unsa din ito po? Nagdamgo ka na sa lagi eh. Manang, kumusta naman si Marla? Naunsa naman sa di ay ko? Huwag ka ba di mahinumdum? Wa. Maayo raman akong katog. Pero, gilisan ko ni Manang. Uwa, gyud ka, magdamgo. Manang, pagkat na nagpamaho, kay mamahotag sa'yo. O saman, Marla, mo trabaho ka karon? Oh, pero tubaga una ko ninyo. O sa pinahitabo kagabi eh. Mito ka na sa bayong pagka-sleepwalker. May bangon na sab ko samtang natog. Mao na. Mao nga nabasa ka. O sige, mo trabaho man ka. Pag-ilis na. Manang, dali na. Mag-awas na din sa kwarto ni Marla. Dali. Oo. Sige, Marla, pag-ilis na. Andam na ang pamahaw, maning. Manang, ayaw nag-iskuti si Marla sa nitabo kagabi. Nga, misinggit siya sa kainit. Ha? Nga naman. Kinahanglan mapabili ng sikreto niya. O magpaabuta nga siya na mismo ang sulti na to kung unsa ginang nahitabo niya. Pero dinhi si Gabriel. Nakasaksi siya sa paglimbag ni Marlas kainit. Gihangyo ko na si Gabriel nga ato lang ng sikreto. O kinahanglan nga walaing maghibaw. Sige. Good morning! Ni anak ko. Unsay sudan? Ang imong paborito, piniritong nukos. Wow! Magbawon unya ko anak Manang ha. Kaya ako nadan si Elgin o Gabriel. So, order gina mo ng atong silingan nga si Gabriel? Opa, kay buutan siya. Marla, anak, may lain ka ba gisultihan ba yun sa imong pagka-sleepwalker? Ha? Nganong nangutan na magkaanak pa? Walang. Kaya dili man maayo nga doon nila yung taong mahibaw nga mulakaw ka samtang natuwa ka. Ngano? Nakabantay ba di mo nga may balik na ako ng sakita? Wa man. Pero basin o mahisgutan na nimo. Dili maayong doon nila yung taong mahibaw, anak. Si Elgin pa. Siya lang ang nahibaw nga sleepwalker ko sa bata pa ko. Mo ba? May lain pa ba siyang nibawaan bahin sa itong pamilya? Ang bahin sa kamatayon ni mama pa. Nasultihan ako siya. Ug tuan niya ang retrato sa mga karaang butang nga nakuhaan og retrato ni mama. Usa? Kuha ka ni Marla. Bawian eh. Ha? Nga naman pa. Basta, kuha lang ang mga retrato. Ug ayaw na siya kiskuti bahin sa kamatayon ni mama ni mo. Pa? Unsa tita? Natural lang sa usa ka bata nga mag-sleepwalk? Mao ba? Sige. Mao man kaha. Unya, tita. Kanang itom nga iring nga kalit lang mulabang nga mo'y nakaingon nga na disgrasya ko. O sabay pasabot ana. Daotang tilimad una? Sige tita. Salamat sa information. Tita. Sige, bye. Kinahanglan magkasulti kami si Marla. Mutrabaho na ko. Hello, Elgin. Oy, Marla. Maayo kay nagkita din ta. Ay, dali na dirbi. May istoryahan ta. Unsa naman sab niya? Kuan ba? Nangutan ako sa kong tita bahin sa katugang iring nga ito nga mo'y nakapasangko na ako sa hospital.
Unya? Unsa may ang sulti? Marla, dili ko ni maayo nga tilimag-on. Ang buti pa sa buti ini, nga tunay taotang elemento, nga dili gusto mo paduol ko sa vilya nga imong kipuy-an karon. Unsa? Marla, usbon ko. Palayo na lang anang maong vilya. Palayo. Elgin, sorry ha. Sorry? Sa unsa? Sobra na kay kag imagination sa akong gisulti nimo bahin sa kamatayon ni mama. Ha? Kuan, gusto ko nga iulit nimo na ako ang mga retrato nga kuha ni mama. Pero, Marla, nakinahanglan ka sa kuntabang. Salamat na lang. Pero dili ko gusto nga makahasol. Marla, O gikan karon, di na ko gusto nga maghiskot pa ta sa kamatayon ni mama. O sa akong pagka-sleepwalker. Please. Okay? Natural lang sa usa ka bata nga mag-sleepwalk kung gamay pa siya. Damanon siya, mangita sa mama samtang natug, di pa? no. Og mo ka na ang nahitabo na ko, Elgin. Ha? Ambi na lang ang akong gihatag ni mga retrato sa karaang sudlay og pugong sa buhok, Elgin. Okay. Ni araman ni sa kong bag. Kadit ha. Okay. Ay, Niya o. salamat. Dali na, marabaho na ta. Sige, dali. Ay, kadiyot. Una na lang di ay. Mamulbos na ako sa CR. Sige. Sunod din ha. O, laki. Sige ha. Okay. Di na lang ninako siya sulon. Uy, kini si Marla. Bahin sa akong na-research. LG? Hi. Hello, Gabriel. Kining, hi man si Marla. Ay, tuwa pa sa CR, oy. Mamulbos ko no siya. Mao ba? Oy, Mm. Gabriel. Uy, ibo ka na akong amiga, no? Hala, Si Marla mo to! si Marla to! Marla! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.